Mao kini ang sitwasyon sa barangay Bukana. Dito migikan nagbisitisyon mi sa amo ang ka-brad and sister. So di lalim ang agianan sa barangay Bukana. Grabe, i-sacrifice ang imong motor para itabok lang aning nga suba. Mukusog ang suba, di jud in town makatabok ang mga gamotor ug ang mga tao. Luoy kaayo mao ni ang ilahang mga sitwasyon. Grabe, gidayungan ng namo ang mga motor para makatabok, kay kung dili dayungan maakuan man ni siya malumos. Kini amo ang gibuhat, amo ang gihugupan sa among grupo nga gidayungan kauban sa amo ang kabra. Nindot kayo unta ang ilang lugar dito, pag-adto na mo enjoy, pero usapod ani nga pagkapait kayo ang agianan sa ilahang paingon sa ilahang lugar mga kaangkol. So kini nakita ninyo nga video, dili pa ni kusog nga ulan, pero kung kusog nga ulan dili ni ani nga baha, pwedeng kusugan ni.